Pagkakaroon guys, ako ni uban ni Mr. Padong sa laod. At ato na pudo ako uban og pamukot guys. Awa man dire ako mga sakop, so ako na lang giuban ni Mr. kay hapon naman. Mga nang nilabigan na mi ani guys, Padong sa laod. Sa ang tanaw man, linaw man. May bay mi ani guys. Amo na nilabay mi sa pantalan. Among ginanaw guys og naaba dinhi ang among anak. Kay wa man dito sa amo ang panimalay, so niya gyud tingali ani sa pantalan. Kaniya man sila katrabaho ani guys. Di man halos maklaro guys kay kusog na mag-aon oh. Pagi ka na mo, dyan mo may aon-aon guys. Padong na may aning pantalan na naman. Lihok na magdagat. Kusog ang aon niya guys. Kakasagara manaktak may upukot guys at ariman at bang sa Dimiyaw. Loud sa Dimiyaw guys. Taas-taas pa dyan hinong adlaw. Mao nang nagpundo-pundo rap may aning loud guys. Kay di man maayo kung manaktak og pukot taas pa ang adlaw. So pag sop jud sa adlaw mao jud pagpanaktak nato og pukot. Mao nang ni standby sad may aning dapita guys. Kinsa din Loreto. Awa ko magtuo guys, so malabyan mi sa among amigo nga dito mi sa laod. Makita nimo guys ang lihok sa dagat oh. Kusog kayo ang aon ni ini. Kalisalop ang adlaw. Og niyamar na si Mr. ani guys pag pagtagtag sa pukot. Yan namin sa laod guys. Niuban ko ni Mr. pamukot guys kay aro malingaw pud ko. Apan sa pagpundo na namo guys. Tagsara ko muban sa laod.
pagkaman na magtagtag guys. Nihog na si Mr. og pundo. Tuarag among pataw. Layo namin sa pataw guys, kay gianod namin sa laod. Tuwa na po yung nanagat guys. Oh. Wa magdugay guys, ipapaulit ko ni Bird.
Papauli kog siguro kay basin kuno og asa kuno ang lubot musuka. Uy, Na. umutagot. Nangapi mo ta ko pagikan. Nabasa ka na? Ini mau kare ba? Oh, fishing. Tidak fishing construction. Bubur buburan na lagi nila. Kali terkala wag simbato ano. Atay dire sa muli. Tuwa sa pato nga sir. Pila ra may sugilanon guys pagkabuntag. Mao na ni kuha sa ilahang asa mong pukot nga ipataan guys. Sila na nagbira ni ini. Iapil to timbang tong kuan, kabutan. Iapil sa mukna. Kanang kuan mo itong ibili na katong isuwa. Aw. Kung ko ako. Wa. Bert! Kuha sa tong nas bombe. Tong kabutan. Aw. Lagi. Og lain pug kabutan ibilin an. Di ato ko ya. Azo na ipatimbang do kabutan kay azo naman to. Ajo pa. Pangan ipan. Oh, kuray kumangan na. Ang tara ng PC dai. Ha? Ha, pisi. PC ba mo ka? Agray, ini takabut. Ibutang. Dadan ang pomba. Resudlan.